Buka na ako bay. Huwag ko nabuha kag sa amin. Butuan, sa amin na ba? Gwapo ko ba? Ambot sa langaw. Ako pa kini ang nakita ko. Huwag si Kulo, gwapo kaayo. Ang oy. Huwag ka na mga chicks ano ba? Kung bukan na no. Pa, Oh, asa ko ba? kasi pag ang sa mong eskwela ha. Pagtarog eskwela kay para sa dutag pangandoy nga ako lang ta masiman. Sao man ni nga yung papa nga. Sayo man ang uyak ko eh. Pangandoy na ko nga masiman. Na mahimo kay tungod sa six boy may papa ko sa una bisan ano yung dagway nimo papa pero six boy man kayo. Ah, aw no na tumang yapon akong pagkasiman, siman, siman na naggat na lang, og simang dadaro na lang ang nahimo ron. Mga, ikaw, ay pagsundong nakuha nga, nahimo na lang, simang dadagat o simang dadaro. Mga, ikaw lang ang pag-asa karon na, tarong og eskwela nimo. Lagi, baon pa. Ha? Bound? Sabi mo, sa una, gawa mo may bound-bound sa una. Tagaan din, may tagaan sa mga ginikanan sa una nga. May bound-bound, pagtuon mo, ganang eskwela, may bound-bound sa mga estudyante man, hindi man mo magtuon, may bound-bound ay. Hapit na rito, kuan, pagkuha ka ng, kuan ito, biyabas mo, ibig na, di kayo, biyabas ato sa unahan, manguha lang ato. Ah, tubulon, butana. Anak, magina mong trabaho sa una, manguha, may biyabas, pabayluan mo, papel sa mga classmate, aron ka, diskarte lang, may. Pataro po. Diba? Ah, sige, oh, nay. Kirintos mo, nay. Wala na. Pira na ha, kirintos. Ha? Pahit na kinde. Singko? Oh, mao yun eh. Mao yun ang nahimo nako sa uman nga. Ang pangandoy nako nga mahimong seaman, wa man yun ako mabuhat. Mga ikaw kuan ka na magtarog eskwela aron mahimo kang seaman kay ikaw mo tuman sa kong pagkasiman. Unta gud. Ano noon na seaman mo karon. Simang dadaggat og simang daro na lang. Mao nga tarong nga pag eskwela kay aron maka ikaw makalampos. Nak. Sabi, kalit na yung singko pa. Aw, mo wala na kanang tipira lang na kay mao lang na nahimo din ako. Mao din imahatan ako sa inyo. Ha. Mga tipira na lang na. Mga sige lang pag-ampin lang pag eskwela pag-ampo lang pirmi ha. Ampo lang pirmi. Kay mao ra na atong puhunan pag-ampo ra. Sige pa. Ito na ko. Sige pag-ampin nito. Ninguha ng ubog na yan eh. Sinto kay gong atag singko papa. Sa may bunga niya. Ito ra, ubog na yun. Ra, bugnay. Bugnay. Nabunga po niya eh. Mahino gani. Ba, ito kung kagutom man ba? Ang bugnay. Sorry day, sakto rin eh. Igo na eh. Miya sa bugnay oy. Lami ang tagna ko'y bayabas ani ba pare busog kayo ba. Bahalag tublon ko ani basta kay kaon ko bayabas. Ngita ko ang bayabas ba. Ay bunga mo yung bayabas pa eh. Anong sa ulahan ay may bunga? Pa may bunga ang biyabas na eh. Itso na lang ko eh, kaya sig maliit ko sa bayang. Apit na oras, titi na. Oh, no, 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 no. Nasayop na ang lahat. Minamahal kang tapat. Yeah. Sa'yo na ang lahat. Minamahal. Oy, Loy, ano ka, Loy? Wilang ko. Eh, eskwela. Eh, tagay ta diri ba? Ano ang eskwela? O, ay, siman ko. Sabaan kong papa. Siman, way siman oy, siman siman. May pa eskwela ako magtagay ta diri ah, kay siman siman. Hagom na siman. Dali, dali. O, lagi guys. Sabaan kong papa. Ay ba? Pwede sa ba hapit? Pwede ba? Ay taon na, red horse na magtagay na. Ay ba? Dali. Di, pas ako, pas. Pas, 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 pasalamat. Ay, oy, nagdatong eskwela na yun. Ay, dato eskwela oy. Eskwela ko taon. Ay, tuo sa pong maestro oy. Ay, taon yung maestro nimo. Ala to maestro ha to oy. Supo, mas eskwela na yun. Nagdatong na Ah, tanawa ni isa oh, sila ko ano, si Sigrilyo. Ay, eskwela. Parang punggoy. No, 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 no. Ay, naloy, tuo man kasi yung maestro loy, wa mo klaro yung maestro loy. Bayot mo to maestro mo loy. Palubot na tuloy ay. Doktor na tuloy ay, wa klaro yung maestro mo loy. Kaso may pa tagay ta diri loy, loy, tagay ta diri loy. Ay tuo tong maestro nimo ay. Yung maestro loy. Tuo tong maestro, bayot mo loy. Payatot po siya maestro loy, bayot. Ah, wa klaro bayot yung maestro loy, payatot. Bayot mo, maestro. Oh, tsapao na katuloy. Oh, gwapo ni mo loy jud, yung maestro. Ay, ay. Sir, sir. Inyo kong gilibak ha? Ay, naanay ka sir. Oh, ay wa. Wa ko Naanay nimo. ka sir. Ta ko dito. Sorry sir. ah. Sa tigiwan mo ha? Yung ko gwapa na ka sir. Yung ko gwapa ka. Oh, tinuod na 100%. Oh, gwapa. Gwapahan ni sir. Inom ta sir. Sa tigiwan mo. Sir. Oy, oy na dato eskwela. Oy, klaro na ko to. Tingnan mo, sir. Oh, wala dato sir oy. Tuo mo dato examen na dato sir. Ikaw sir. Maestro ka sir, dato ka sir. Unsa man ni mo mag-eskwela, di ba na dato, dawat sulod dako. Ah, Dako. Ay mo mo manager, Manager, siman, si Manloloko. Si Manloloko sir. Sa si manloloko, basta ikaw manloloko ka. Kay sige nagtambay ha. Sige pang hits. Kami may dato sir kay kapalit yung Red Horse. Oh. Na Red Horse. Ay no na mo nang estudyante. Kay Sa ka ba sa Diyos, yung magunang utang. Utang, di mo ko na utang. Si pangutang di mo na bumbayad mga. Kulit mo na muna, sir. Kahit naguna mo na siya ang tindahan sir. Ikaw sir. Unsa man inyo ha, sige man tambay na dato mo. Sir, ikaw magkibot-kimbot ay kibot-kimbot sir. Na, matana ko ba? Kimbot, sir. Kanin yung tambay na dato mo. Si manaway man mga eskwela way na dato. Kunya kana sige ninyo tambay na dato mo ha. Oh, dato mi sir. Pwede, may grade horse yun na mahal kayo na. Oh, Mo ni dato ninyo, ni Dors. Red Horse. Red Horse ang dato na mo sir. Wala tayong tinay, madugay na sige inom, sige tagay. Inom kininaw ni isang mag. Sus, magnog. Bahal. Bahal. Yung isa magnog, tinabal. Adi ko kayo sa mukha, oy. Hoy sir, lawar na imong kon sir, murag tuko. Murag tuko sir. Ito ko. Tuko ka sir. Ori sexy, ha? Sexy. Sexy daw ah. Di. Wala badi. Wala ba di ka sir? Eh, wawa sir Oy, oy. dong, dong jelo dong. Ay, ayaw yung patonto aning duha dong kay. Ay, ayaw pagdikit dong. Uy. Uy, Ginoo ko gid nagkagidenten. Hoy Loy, ayaw jud ko ni si anong sir nimo ayaw ko ban Loy kay nagdugda ka ni Loy. Oh. Ah, nakagusto na si Muha. Hoy, ikaw butang-butangin ninyo. Gusto na si Muha. Muingon siya. Ay, patunto. Ay, ko niyo butang-butangay kay. Hindi ta mo ikiha, ha? Kiha. Kiha kano kay man mo sir, wa may sa sir. Ano yung mo nag namin sa tugingon mo? Ah, wa ko may ngon relasyon eh, ninyo ko man nakagusto ra ka. Ah, nakagusto ka no, Diloy. Hoy! Nakagusto ko kay Bright Chef, wa makasabot nakagusto ko kay niangay ko niya nga niya na. Hindi na ko ninyo na. Ah, pasumangin doon na imo ha, sir. Pasumangin. Pasumangin na imo ha, sir. Bay no, no, bay pasumangin. Mangin sa Oh, picture. oh, Mangin, sir. Mangin, oh. sir. Kaya gusto mo siya mo score. No? Na, Maluslos ang nagpo, maluslos. Dong gilo dong. Ah, tayo. Ah, Zero, zero. Dool, dool na, dool na sir na pasumangin dool dool. Na, dool dool na sir. Ako man ang estudyante ha. Oh, may pangiro na mo sir, gwapa pa sir. Oh. Bye. Oh, magbaylo mo gnaw sa inyong iro. Magbay, sir. Ay, pero gwapo, kamo magbay. Tikin ko ang goal. Ah, lakaw na sila. Napatingog nimo nga. Murag, murag ilagang na ipit. Ah, balik ka sir, bahala ka sir ay. Ay, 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 nibot ko sa kamot. Ay, nibot ko sa kamot, pasumangin. Ay, nibot ko sa Masuya lang mo. pasumangin. Ah, Mangin, ka, sir. Taro gud sila dong kay panangdog ya daw. araw, madagma ka sir. Araw, madagma si sir. Ah, madagma si sir. Hoy, mga ka dila. Tuas Hugasan pa lang mo mga itong dila. Che! Ah, bayot. Bayot, eh, sir. Uy, nadatat ang bayot. Che!